Puno sa pangalagad ang tibukbuhan sa Agosto sa pagtimaan sa unang anibersaryo sa Halad sa Kapamilya ug sa ika-22 nga anibersaryo sa TV Patrol Central Visayas. Si Rico Lucena sa report. Walay mas bugat pa sa pagpaambit sa kabahin sa imong kinabuhi aron matagan og paglaom ang uban. Ang blood donation uban ng Philippine National Red Cross, Regional Blood Center, Cebu City Medical Center, Chonghua Hospital ug Perpetual Succor Hospital ang nibukas sa pangalagad sa TV Patrol Central Visayas sud sa tibuok buwan sa Agosto. Nitanyag sab og cholesterol ug hypertension check-up uban ang high precision diagnostics sa gatusan ka mga kapamilya. Sud sa 5 ka tuig, nahimong kaabag sa TV Patrol Central Visayas ang mga communication student sa pagdiskubre o mga reporter o TV personality. Nag-indigay sa newscasting o reporting ang mga tinunaan. Aron mapukaw ang pagpakabana sa katawhan sa nagusbat nga kinaiyahan o mapaambit sa mga kabatanunan ay mga nadiskubre sa pagluwas sa kalikupan, gilusad sa TV Patrol ang Eco Patrol. Karon nahatagan og bag-o hagit ang mga kabatanunan sa pagpukaw sa pagpakabana sa publiko alang sa kalikupan. Sa ika-5 ka tuig, gihimo sab ang pagpanglimpyo sa kabaybayunan sa Barangay Buaya sa Lapu-Lapu City. Uban ang mga polis, mga tinun-an o grupo sa mga divers, gipamunit ang mga basura o gilimpyuhan ang dapit. Apan wa matapos karong buwan sa Agosto ang mga pagpangalagan. 22 ka mga kabus nga kapamilya nga nag-anto sa sakit sa thyroid, matres o taguangkan ang ipaubos sa libreng operasyon uban ng Chonghua Hospital. Ang mga pangalagad nga gitunol sa TV Patrol Central Visayas inabagan sa mga institusyon o individual, nagpasabot lang nga gawa sa pagsibya sa patas o tinuod nga impormasyon ang pagserbisyo sa katawhan ng nahimong kinabuhi og tumong sa TV Patrol Central Visayas karon og sa mga mosunod pang katuigan. Rico Lucena, ABS-CBN News.